Higala, may buntag kay mga higala. Laag ta diri sa kuan, bukid sa Agusan. Mga higala oh. Di kay sa lantaw mo diri higala, di kay sa kanang kuan sa bidaon, pero kung imuhang doon diri sa personal higala, grabe na sa kasubidaon. Subidaon kina siya. Muna higala nga ato ta sa babaw higala. Ato ang lantawon ang view sa ubos. Mostly porma ang view diri sa Agusan higala. Mutay higala, salamat. Higala, nakita ba ninyo ning mga lindot nga mga view? Muna mga higala, lindot kayo ang gibuhat sa Dios diri sa kalibutan. Muna higala nga atong ampingan ang atong kinabuhi nga aron kita mangka masinati pa nato ug makita pa nato ang mga lindot nga mga view nagihimo sa Dios dinhi sa kalibutan. Kay kung ato ang abusara ng atong kinabuhi, mubo ra atong kinabuhi, dili na to malingaw atong kaugalingon. Muna nga higala, bintras sayo pa, mag-aamping kita sa itong kinabuhi.